Perspective. Ang lungsod nga nasayod, mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron, mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Suma sa akong giingon sa miagi. Duha ka prinsipal nga hinungdan ang pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Usa ang gitawag sa in English og Law of Supply and Demand. Ang balaod sa kasangkap sa mga butang o sa panginahangan. Ikaduha ang inflation. Kung ang pagbukad sa usa ka butang sama sa bula o sa tiyan kung masudlan sa hangin. Sa ekonomiya, ang inflation mao ang pagtaas sa presyo sa mga palaliton o pagkubos sa bili sa kwarta. Sa dili pa nato batbaton kining inflation, baliko nato sa makadiot paghisgot ang law of supply and demand aron mahingpit ang atong pagsabot ngano nga ang presyo mosaka o mokanaog. Pasayloon lang unta kita sa mga ekonomista o mga profesor sa universidad kay kining atong eksplikasyon tinamban og inato aron masabtan gayod sa yanong lungsuranon ug sa labing ubos nga hutong sa atong katilingban. Sa Binisaya, ang law of supply and demand nagahulugan og balaod sa kasangkap sa butang ug sa panginahangan. Dili gayud kini balaod sama sa ipasar sa Kongreso o sa Konseho Munisipal, kundili kahimtang nga may tabo kung ang demand o ang kinahanglanon mas dako kaysa supply o sa gidaghanon sa butang lagi kinahangan. Pananglitan, kung dako ang ani sa humay, ang bugas mo barato. Kung nihit ang abot sa humay, ang bugas mo mahal. Mao gihapon sa gasolina ug sa ubang butang nga atong ikinahangan adlaw-adlaw. Karon ari kita sa inflation. Inflation, I-N-F-L-A-T-I-O-N. Inflation. Unsay buot pasabot nining punga. Sa diksyonaryo, duhay kahulugan. Una, the act of inflating or the state of being inflated. O ikaduha, a persistent increase in the level of consumer prices or a persistent decline in the purchasing power of money caused by an increase in available currency and credit beyond the proportion of available goods and services. Sa Binisaya, ang inflation nagkahulugan og pagbukad o pagbutirik. Ato kini mapanag-ing kung ang flat tire sa motorsiklo o bisikleta bumbahan og hangin. Ug sa atong tiyan kung butdan kita. Sa ekonomiya, ang inflation may tabo kung dunay pagbukad o pagbutirik sa presyo sa mga palaliton o di ba dunay paghiyos sa bili sa atong kwarta. May tabo kini kung ang atong kwarta mas daghan kaysa mga butang o sa mga serbisyo na atong gikinahangan. Ang inflation mo tim-aw sa totoo kahinungdan. Una, kung ang kwarta mo baha sa nasod tungod kay ang katawhan maayo kita o kung ang gobyerno mo gasto para sa mga dagkong proyekto. Mao kini giingon sa atong katiguangan nga kung dako ang butones, dako usab ang uhales. Kung daghan kag kwarta, mudaghan usab ang imong gastos. Ug niining tungura, muandar dayon ang law of supply and demand. Sanglit daghan ang pumapalit, ang presyo sa mga palaliton mosaka. Ikaduha nga hinungdan sa inflation, ang pag-utang og dagkong kantidad gawas sa nasod aron ipadagan sa gobyerno o di ba itukod sa kadalanan, mga tulay, mga pantalan ug tugpahanan sa aeroplano ug ubang mahalon nga proyekto. Kini mo padaghan sa kwarta nga magasto sa mga lungsuranon ug mopataas sa presyo sa mga palaliton. Ikato nga hinungdan sa inflation ang exchange rate sa kwarta. Kung mo barato ang bilis sa atong peso kontra sa dolyar o mabaliwa ang atong kwarta, mugamay ang atong kapalit ug ang presyo sa mga palaliton ug serbisyo mo taas. Sa naandan, ang bilis sa kwarta nga sinsilyo o papel di bangko depende sa gidaghanon sa bulawan nga gideposito sa Bangko Sentral sa nasod o gipaluyo niini. Human gayud sa ikaduhang gubat sa kalibutan, gisabutan sa mga kanasuran nga ang dolyar himuong sukod sa kwarta inay nga bulawan. Sanglit gipaluyuhan sa 4,582 katuniladang bulawan nga gideposito sa Fort Knox sa tinipong bansa. Sukad niadto ug hangtod karon. Ang dolyar mao gigamit
sa global trade kon pangkalibutan nga patigayon. Ug ang kita nga dolyar gisagop nga garantiya sa kalig-on sa ekonomiya ug sa kwarta sa usa ka nasod. Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sanglit ang Pilipinas, kolonya pa man sa Amerika, 1:2 ang exchange rate sa atong peso. Sa ato pa, ang usa ka dolyar mobili og 2 pesos. Pagka-independyente sa atong nasod sa 1946, ang peso ipaluyuhan sa atong foreign exchange. Ang makitang dolyar gikan sa atong mga exports, mga produkto nga ibaligya sa ubang kanasuran sama sa kopras, asukar, pinya ug saging, ug sa dolyar nga sweldo sa mga overseas Filipino workers na nagtrabaho sa Amerika, Europa, Africa, tungang silangan ug ubang dapit sa kalibutan. Ang mga OFW dakog tabang pagpalambo sa atong ekonomiya. Ug tungod niini nga gipangga o gipanalipdan sila sa atong kagamhanan kung lupigan o among-amongon sa ilang mga amo nga langyaw. Sa 1946, taas kaayo ang bili sa atong kwarta. Ang usa ka dolyar mapalit sa 2 pesos lamang. Ang pagkunhod sa bili sa atong kwarta gumikan sa kagamay sa atong bulawan nga gideposito sa Bangko Sentral o sa kakuwang sa atong makita nga foreign exchange. Makita nga dolyar gikan sa exports sa mga produkto nga atong ibaligya sa gawas o gikan sa mga OFW nga nagtrabaho sa langyawng kanasuran. Karon nga doon na kita'y gamay nga kibaw-an sa law of supply and demand o sa inflation, atong maamgo nga ang pagtaas sa presyo sa mga palaliton usa ka dilema. Sa ato pa, tahimtang nga makalibog og dili sayon sulbaron. Wa kita'y mahimo kay mao kini ang giingon sa Ingles nga damned if you do and damned if you don't. Madaot ka kung imong buhaton o madaot ka kung dili mo buhaton. Tungod sa pagtaas karon sa presyo sa mga palaliton, ang tanang mamumuo nangayo nga patasan ang sweldo. Kung madugangan ang minimum wage ug mudako ang ilang madawat matabuan, mudako usab ang ilang ginastuhan kay suma lagi sa katiguangan, dako ang uhalis kung dako ang butones. Wa nay tihik-tihik ang ilang pagpuyo. Mamalit na dayon silang aircon o refrigerator o magpatulid o magpapintal sa ilang mga bahay. Sakay sa panahon, patasan sa mga kompanya ang presyo sa aircon, refrigerator o pintal. O patasan usab sa mga panday, mason, elektrician, tubero o pintor ang ilang suhulan o makaya na nila ang pagtagbaw sa ilang pangandoy. Kung mas dako ang panginahangan, kung demand, kaysa kasangkap sa mga butang kung supply, mulihok na dayon ang law of supply and demand o ang presyo sa tanang palaliton kalit na musaka. Dili lang ang konsumidor o pumapalit ang maapektuhan sa pagtaas sa presyo. Kung mamahal ang bili sa materyales, umudako ang sweldo sa ilang mga kawani o mamumuo. Ang mga kompanya dili magpaalkansi. Ilang patasan ang presyo sa produkto aron masapar ang gasto sa materyales o suhol sa paggama o dili makuwangan ang ilang ganansya. Dili kalikayan nga ang pagtaas sa presyo sa usa ka butang mutangkil sa uban. Ang pagmahal sa gatas pananglitan ug asukar musangpot sa pagmahal sa kape. Ang pagmahal sa cooking oil mo resulta sa pagmahal sa pagkaon sa karinderya ug sa panimahay. Tungod sa kamahal sa pagkaon, ang uban mag-one-eat one day na lang o mag-memorize ikatug ang ilang kagutom. Ug tungod sa kakuwang sa sustansya, ang mga bata masakit. Kung daghan ang masakiton, ang presyo sa tambal mo taas. Ang way ipalit sa tambal o ibayad sa doktor, pagpakamatay na lang sa kawadon. Ug niining higayon, mumahal ang bili sa lungon o serbisyo sa punerarya. Sa law of supply and demand, sagad mabulahan ang supplier kung tigama o tigbaligya sa mga butang. Kaya ang pumapalit o konsumidor, mauman ang mupasan sa bugat nga presyo. Sa inflation, samtang maglisod ang kadaghanan kanato, hamugaway ang mga exporters, ang tigbaligya sa ilang produkto sa ubang kanasuran ug ang mga OFW nga nagtrabaho sa langyang mga nasod, sanglit ang ilang kita, dolyares. Ug kung bayluan sa pesos, dako nga kantidad ang ilang madawat, kay ika-50 pilon ang ilang sweldo. Sa Saudi, ang domestic worker magdawatan og $300 ang buwan. Sa atong kwarta, ang iyang sweldo mukabat na sa 16,000 pesos mataguan. Ang suhol sa ordinaryo nga technician, $800. Kung bayluan sa atong kwarta, ang iyang sweldo mukabat sa 42,400 pesos. Doon ay pila ka paagi pagsumpo sa dawtang epekto sa mga pwersa nga nagdiktar sa ekonomiya. Ang pagtaas sa presyo
Tungod sa law of supply and demand, malikayan kung mag-igo-igo ang kasangkap sa butang nagkikinahangan sa katilingban. Pananglitan, pagtaas sa presyo sa bugas karong bago, ang gobyerno nag-import og 250,000 katonelada nga bugas gikan sa Vietnam o sa Thailand o gipabaligya sa tag 27 pesos lamang ang kilo. Sa inflation, kasagaran minusan sa gobyerno ang gidaghanon sa kwarta nga mahuptan sa katawhan. Ila kining buhaton pinaagi sa pagtaas sa interest sa kwarta aron wa kayo'y mangutang sa bangko o pagmintinar sa karon minimum wage o sa price control kung pagpugong sa presyo sa mga palaliton. Hinaot na kining atong paghisgot sa law of supply and demand o sa inflation nakadugang sa atong pagsabot sa lakaw sa ekonomiya sa nasod o sa kalibutan. Kini si Attorney Ruben Canoy na manabilit no sa bumaingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat o kinaot ng Diyos. Magauban kanatong tanan. God